Na kini mga nagubog-ubog pa ato gyapon na silang mahalon pero ano mo na tong istorya. Amen. Pastor, pwede ra mo inom nya di mahubog. Pakit ako ninyo nahubog unya wa nang inom. Kay pakit-on ko kamo og nahubog sa pirit. Pagkahubog ng pirit, unsa nang pirit diri? Tulingan nga gagmay unya kung dili ginalabas makahubog. Bawal sa Ginoo ang paghubog-hubog. Kay kompetisyon ka na sa Espiritu Santo. Munang dito sa Episo, ingon siya, sa inyong pagsulti-sulti, pagsulti ka mong mga salmo o mga awit, ayaw ka mo pag-inom o vino, hinoon pagpapuno ka mo sa Espiritu Santo. Amen. So meaning, ang resulta sa vino, kompetensya sa Espiritu Santo. Kaya doon naman ko'y nailhan sa una nga magwawali. Nga nindot kuno kay iwali, dili nung puburnagin, dili Pentecostal. Nindot kuno kay iwali, sa diyang makatungab siya gamay, kaya mong init kuno yung lawas. Sa to pa, ang nahimong anointing niya, ang Espiritu sa bino. Wala na nato ikson, kaya nga itong anointing gikan na sa Espiritu Santo. Amen. Amen ba? Amen. Amen. Na usbon ako, I love you with the love of the Lord. Dayon, kaulit. Apil po gina diya, pastor, ng kaulit. Sa Geneva version, gitawag siya gluttony. Manifestation di sa yawa ni nani. Kining niya mga kaulit o gluttony. Masa mo na, pastor? Muna ay mga sita sa Biblia nga ang inyong mga Diyos mao ang inyong tiyan. Wala. Kaya malo ba mo kigsoon nga usa sa pinakadakong temptation gikan pa ni Adan o may iba hangtod kang Hesus. Sa dihang gigutom si Hesus, kung sa ingon sa yawa, anak kas Ginoo, kining bato himuan ning pan. Sa dihang gigutom si Isaw. Hangtod karon nagwonder ko mga kagsunan unsa ang pagdumot sa Dios sa gamay kay sala ni Isaw nga tungod siya kagutom gibaligya na niya ang pagkamagulang. Siya ang gitawag og Edomites nga hangtod karon gikaligugutan sa Dios. Kuya mo din ning gluttony mga kagsunan, no? Pastor, wa ko kasi patong Domingo, pastor, kay kanang na ang dit anniversary magud sa kong kumpare giimbitar ni na salo-salo na wala na dire. Amen, no? Amen. Hinay lagi mo mo ni. Wala na dire kay gluton ni din siya. Ngadi na ka mo simba tungod kay dunay invitation sa salo-salo. So, katong tanan nga 13, doon na siya bad result. Listen carefully. Kadto sila nga na nagbuhat sa maong mga butang, dili makapanunod sa gingarian sa Diyos. What is the use of being saved? Listen carefully. What is the use of being saved and not enter the kingdom? Nakabalo ko nga giluwas natin sa Ginoo. Ang atong gimakmak karon igsoon aron makasulod. Dili kay aron maluwas, human na tagiluwas. Gihatagan na tag spiritual life. Ephesians 2:5. Gibuhi na atong espiritu. Duna na kay spiritual, nada tay eternal life. So asa nimo spend imong eternal life? Asa nimo gastuhon ang imong eternal life? I want to spend my eternal life in the kingdom of God. Amen. Nga mo di, pastor, dili ko kasulod sa gingarian sa Diyos. Gusto ka dito sa lake of fire ni mo i-enjoy mo ang eternal life? Enjoy ka, ha? No. Ang mga giluwas niya nga gihatagang eternal life, gustos Ginoo nga didto nato gastuhon sa iyang gingarian. Amen. Didto nato i-enjoy sa iyang gingarian. Muhindan mga kaigsunan nga gihatagan tag mensahe karon aron tion pag-ayo ang mga lama
hangtod sa pagbalik sa Ginoo makaplagan ta niyang takos sa iyang atubangan. Amen. Kay nag-ingon ang Juan 3:36, apan ang dili magatuman sa anak, dili makakaplag sa kinabuhi, kun dili ang kalibutgot sa Dios magpabilin sa ibabaw niya. Amen. Mao ni pinaka-nindot o pinaka-rason mga kaigsunan nga kinahanglan mag-usab ta. Kinahanglan magbag-o ta. This is the great opportunity to change. Kay naapatas kinabuhi mga kaigsunan. Calling Lord, Lord, using the name of the Lord, cast out demons, doing wonderful works without obedience is nothing. Nothing at all. Muingon raon niya ang Ginoo, wala ko kailan nimo, palayo kamo kanako mga mumuhat og daotan.